Tuman pilit ag dinumugan. Hello, good morning. Diana de ko San Isidro, diana kang suman, o dapay dinumugan, isay ganahan mga pinatag. Dialaga, maho na. Ang Pilipinyana na. Tanan mo no? Order ka ba? Walang ilabot. Gapon, ha? Pilipinyana? Bulay, apil ron. Masaron ba? Linggo ng wika, be? Buwan ng wika? Ugutuan na yun. Uguson ba ron? Di ba yung 31? Ugutuan na. Uguson na ron? Magkabugan ng wika. Uguson, bisag July 31 pa ron. Linggo, be. Ala. Linggo. Damo ko nung morning. Bitaw, hato pag tuwan pa. July. Good morning. Ugos naman di ay. That's bebe. Oh. Alagang tire. Dalaga na. Sakto ka. Hati ko gahapon. Nabi ko din na mo sakto. Sana all. Imelda Marcos. Ya, Imelda Marcos. Mong ready? Pag mo nga. Picture sa mo la. Grabe. Tabagin mo din. Si, kuwan man mo. Babaya po si Jean. Isunod. Isun sabi. Tabang. Oh. Ilhan Zud. Ito lang ka-parking ilang sakyanan kay parang man sila lamang duha sa Holy Spirit graduate naman ka sigin kaya naglakaw naman sila. Siguro na po ko pangilo. Hindi sa kuha na yung naling silong sa kong laba. Sabag na yung mga sibding na rin. Kamu sa isang nga rin liya. Sa isang ipagtabasihan rin. Kaya nanay, mga naman itong servisyo. Sibisihan. 5 minutes later. Good morning, Sim. Good morning din, tanan. Thank you, Lord. August, to na deron. To na ron, doy? August na pod. Bawi ang panahon, hapit na pong triumpo, hapit na pong pistas among Agosto 2 na. Mahal dahil ng tananday dia. Ma'am Yuning Ayok, morning ma'am. Ma'am Siri Ulrich. Suway sa patagkaan o sagol-sagol. Makasib sa kuan. Begas. Adlong Sabado. Wakoy. So drone kay gahapon nito man ko sa kaadlaw kag hapon. Kay malagi to kag mga bata na ay buwan ng wika. Baway po karon. At sa kurani po ko na magkupot-kupot. Mahaw data.
Amping mong tanan, o kasam mo dapit. Diyan mo ko'y sobrang nga suman, dapit bas kaldero, lubot, sa suman naghapon. Saka naman ko'y lumpia, rapper, ang giswayan, hindi mo, na. Namin man dyan, biko ba? Putos. Yummy man dyan, Masayang ako agdakot sa suman. Amit man di ay. Time pa nagsuway ba kayo? Nasayang mo ko suman dapat sa kaldero. Yan po ko yung lumpia rapper para puslan gihapon. Kami Diyan mo ko'y sobrang nga suman, dapit bas kaldero, lubot, sa suman naghapon. Saka naman ko'y lumpia, rapper, ang giswayan, hindi mo, namin man dyan, biko ba? Putos. Yummy man dyan, Masayang ako agdakot sa suman. Amit man di ay. Time pa nagsuway ba kayo? Nasayang mo ko suman dapat sa kaldero. Yan po ko yung lumpia rapper para puslan gihapon. Kami 5 minutes later. Madugod to di ay diha Bilma Makabalo, Tagum City de imong lugar. Kamusta ang lugar nito diha? Pili sa taghap, wala na ko ni bagyo dito, pero uwan gyapon. Amping kanunay, mampili sa taghap. Berna Mendoza, salamat Len sa pag-shoutout. Amping kanunay, amping pagkanunay diha ma'am, Berna Mendoza. O ni Ma'am Luncia Ayop, salamat Len sa shoutout kanunay. Salamat po ma'am sa kanunay pong paglili nimo sa ahong payag. Wadyo kay po asog lili Ma'am Luncia. Amping kanunay, God bless you. Mers and family in Korea. Kamusta magtaga Korea? Gwa para bag imong mga iring ma'am. Kita ko na si imong mga mingming. Bilma Makabalo, Davao ila Tagum, padayon lang gyapon din manikay sikay. Daghan atong kinabuhi o amping kanunay bitaw. Manikay sikay gyapon ta kay taghantag mga apo. Suportaan. Salamat kanunay ma'am sa imong kanunay pagdili. Hello, Arlen Rolon. Sa kadapit ma'am, Arlen Rolon. Salamat kadyo ma'am sa kanunay nimong lantaw sang payag. Ug labi na ni Ma'am Siri Ulrich, okay ra ma'am, balag mawahi basta mauna. Kung minsan mawahi ko mawahi ko na sunod-sunod tanaw sang video, pero okay na ma'am. Salamat kadyo amping kanunay, Ma'am Sir Ulrich. Kanis alan nisnisan, nakalipat ko asa to no siya. Kawan ni play muli ilis akong video. Salamat kadyo sir. Kanis si pili sa taghap, kanunay din siya. Naiba kong ning comment na Ims Cons, no audio ko nagahang video. Baka hapon di po ko magsusis ang video ma'am kay mo lagi ning ang video nga wa edit dito running ang kay di ko mag-edit
Wala ko na yung agahang video. Ano ka? Wala ko na tingog agahang video. Ano ka may tingog? Arlene Rolon, Kanisyado. Salamat ka na sa pagpirming heart sa imong sa Shadow. Salamat ka Jo sa tiglikas ahang video. Sir Ulrich, amping kanunay ma'am. Wala. Wala ko na tingog ang video. Lisod lagi ang video kayo ako edit. Kana na ang intro ako Bao nga no. Pasensya na dyan mo ang video ko tingog. Okay. Hindi mo ko edit. Ambing kanunay Arakos Byron, kamo ambing mo tanan. Nakapanood to na batanan, ambing bitaw mo, God bless. Happy weekend. Madugod to di ay diha Bilma Makabalo, Tagum City de imong lugar. Kamusta ang lugar nito diha? Pili sa taghap, wala na ko na bagyo dito, pero uwan gyapon. Amping kanunay, mampili sa taghap. Berna Mendoza, salamat Len sa pag-shoot out. Amping kanunay, amping pagkanunay diha ma'am, Berna Mendoza. O ni Ma'am Luncia Ayop, salamat Len sa shoot out. Kanunay, salamat po ma'am sa kanunay pong paglili ni mo sa ahang payag. Wadyo kayo po asog lili Ma'am Luncia. Amping kanunay, God bless you. Mers and family in Korea. Kamusta magtaga Korea? Gwa para bag imong mga iring ma'am. Kita ko na si imong mga mingming. Bilma Makabalo, Davao ila Tagum, padayon lang gyapon din manikay sikay. Daghan atong kinabuhi o amping ko na bitaw. Manikay sikay gyapon ta kay daghantag mga apo. Suportaan. Salamat kanunay ma'am sa imong kanunay pagdili. Hello, Arlene Rolon. Asa kalapit ma'am, Arlene Rolon. Salamat kadyo ma'am sa kanunay nimong lantaw sang payag. Ug labi na ni Ma'am Sir Ulrich, okay ra ma'am, balag mawahi basta mauna. Kung sa mawahi ko gusto, mawahi ko na sunod-sunod tanaw sang video, pero okay na ma'am. Salamat kadyo amping kanunay, Ma'am Sir Ulrich. Kanisaran nisnisan, nakalipat ko asa to no siya. Kawan ni Hija muli ilis akong video. Salamat kadyo sir. Kanisipili sa taghap. Kawan din siya. Naiba kong yung comment na ha, Ames Cons. No audio ko nagahang video. Baka kahapon. Di po ko magsusis ang video ma'am kay mo lagi ning ang video nga wa edit dito sura ning ang kay di ko mag-edit. Wala ko na yung agahang video. Ano ka? Wala ko na yung tingog agahang video. Ano ka may tingog? Arlene Rolon, Kanisyado. Salamat ka na sa pagpirming heart sa imong sa Shadow. Salamat ka Jo sa tiglikas ahang video. Sir Ulrich, amping kanunay ma'am. Wala. Wala ko na tingog ang video. Lisod lagi ang video kayo ako edit. Kana na ang intro ako Bao nga no. Pasensya na dyan mo ang video ko tingog. Okay. Hindi mo ko edit. Ambing kanunay Arakos Byron, kamo ambing mo tanan. Nakapanood to na batanan. Nga di ko gasang budoy na. Sabi na ipatilaw.
Ha? Orange ta to doy. Mura mo lasag. Kuan. Kanini? Mura mag fibro bukayo. Babarap to kang kalayog ngay pasalubong. Ikang budoy di kas tindahan dyan. Ang kainit ba? Ang luhaw. Pwedeng ipalit. Ang ingon orange. Ito pa rin nga product. Bawi ang pagganhan. Ikang kong kaluto kong snack. Tapos mga bata. Hindi na pa yung lakaw. Ito yung gali ah. Kana chocomat. Mura maglasa og lubi. As drop orange itong gingan. Bitaw. Amping tanan. Bye-bye. God bless you all. Happy weekend.